-3 ka mga hinungdan nga dili kasaligan ang pagtuon ni Ellen Goldwhite ni ining Daniel Kapitulo 7, versikulo 25. Ang una, tungod kay kining si Ellen Goldwhite, doon na kini experience sa iyang kinabuhi nga naapektuhan ang iyang ulo. Dini sa ilang librong napakusog. Kini nga libro ipatik sa Philippine Bible House o ubos sa pinasahi ang kasabutan sa Review and Herald Publishing Association o gitampuhan kini sa kapin sa 165 ka mga health professionals. Unsa may ilang giingon dinhi sa pahina 16, libro ni sa mga Seventh Adventist Church og dili kini atake kay dili man atong personal kundi nagsumikad man mismo sa source sa Seventh Adventist Church. Si Ellen Goldwhite mato din ng maong libro gibuno siya sa bato sa ulo og ang resulta niini nawad-an siyag panimuot sulod sa 3 ka semana. So dili ni gamay nga problema kay ang resulta sa pagbuno niya sa iyang ulo 3 ka semana nga wa siya panimuot. Ug unsa man ang resulta niini, maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya og basa. So kining sinulat ni Ellen G. White, kining iyang pagbasa-basa Biblia, bunga kini sa paglabad sa iyang ulo. Kay mato dinhi maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya og basa. Dili kini personal attack, kay kung kini pangatake personal, buti pasabot ang Seventh Adventist mao na mismo ang nangatake sa ilang magtutukod. So dili kasaligan ang pagtuon o sinulat ni Ellen Goldwhite nga naman. Si Ellen Goldwhite mismo bisan sa pagbasa maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya og basa. Ikaduhang rason tungod kay si Ellen G. White wala maka-eskwela og Bible School og bulgar kini sa Seventh Adventist Evangelist nga si Johnson Amican. Sa upat ka magtutukod sa Seventh Adventist Church, 3 lang ang naka-eskwela og Biblia. O si Ellen Goldwhite naka-eskwela ba og Biblia? So atong tanawon ang evangelist sa Seventh-day Adventist Church nga si Johnson Amican. Tanawon nato ang video. Alam na, ginagawa po yung doktrina ng Adventist ng ating mga pioneer. 4 yung ating mga founder, James White, Joseph Bates, Jane Andros, Ellen White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung 3, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung 3, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung 3, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung 3, hindi kasama si Mrs. White. Hindi kasama si Mrs. White. So klaro mismo sa maong video nga gipamatud-an sa Seventh Adventist Evangelist nga sa 4 ka magtutukod sa Seventh Adventist Church, 3 lang ang naka-eskwela og Biblia. Si Ellen Goldwhite wala maka-eskwela og Biblia. So kung mao kana, so nganong nag-interpret man siya sa Daniel 7:25 nga wa man ganin siya maka-eskwela og Biblia matod sa maong Seventh Adventist Evangelist. Alam na, ginagawa po yung doktrina ng Adventist ng ating mga pioneer. 4 yung ating mga founder, James White, Joseph Bates, Jane Andros, Ellen White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung 3, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung 3, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung 3, hindi kasama si Mrs. White. Ang nag-aaral ng Biblia, yung 3, hindi kasama si Mrs. White. Hindi kasama si Mrs. White. So dili kasaligan, mas kasaligan gyud kadtong mga Bible scholars nga makuting nag-utingkay sa mga panid sa balaang kasulatan. Ikatulong prueba nga dili kasaligan ang pagsabot ni Ellen Goldwhite dinhi sa ilang basahon nga Adult Sabbath School Bible Study Guide Enero to Marso nga isyu 2009. Ang gasa sa tagna diha sa kasulatan ug ang kasaysayan sa Adventista.
Dini sa pahina 50 mao kini ang atong mabasa. Nakahimog mga sayop si Mrs. White. So kung mao nga si Mrs. White nakahimog mga sayop og wala siya makatuon og Biblia og maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya og basa, nan kini nga ebidensya klaro na og tataw kung nganong makaingon kita nga sa tanang Bible scholars isa lang ang ilang gitudlo nga ang Little Horn mao si Antiochus apan nalahi si Ellen Goldwhite. Nganong nalahi siya? Kay una, maglabad ang iyang ulo. Ikaduha, wala siya makatuon og Bible school. Ikatulo, tungod kay nakahimog mga sayop si Ellen Goldwhite.